Matud pa sa atong unang pagbasa, ang matag tawo sama ni Juan nga giumol sa tiyan sa inahan, pinili sa Ginoo. Mao na nga kita dinhi sa simbahan kanunay giyong nagtudlo nga dili gyud mogamit og artificial contraceptives. Kay kanang artificial contraceptives labi na ginang pagpalaygit, pagbasiktomi, pag-abortion, bisan gani ka na mga kondom, mga pills, murabag gibabaga nato ang unang ang sa pagpili sa Ginoo og usa ka misyonero. Dunay misyon ang matag tawo. Mabitan na usahay ingon, ngano man na siya mamatay nga cancer stage 4 naman ta na siya. Doon na pagitingali na misyon sa kalibutan. Na pag mahog sa motor, magdag motor, ambak taas kayong pangpang, niya wa mamatay. Ingon dayon, napagina siya misyon. Kitang tanan na magitay misyon, ngano mo day kanang wa mamatay o kanang namatay, wa na na misyon. Pulos kita na misyon sa kalibutan. Muna ayaw yung babagi ang purpose sa Ginoo. Nya unsa may misyon nga basic aron pagpabalik sa mga makasasala ngadto sa Dios. Daghan ra ba kayong ginikanan nga wa na magtuman aning maong misyon? Ang ilang anak, ilang tagaan ana mga gadgets, ang gihuna-huna, kwarta gyud, mapaeskwela, mao gina pagkaon, igsusulob, sakyanan, balay og yuta, mao nay atong gihuna-huna. Pero wa nay ginikanan kay karon or jutay na lang tingali ambot ka kamo dinhi nga nagsigig tudlo sa mga anak nga ang imong misyon mao ang pagpabalik sa mga makasasala ngadto sa Dios. Kinsa dinhi ang nagtudlo ana sa inyong mga anak nga ang imong misyon day, imong misyon dong nga ang makasasala mobalik ngadto sa Ginoo? Taas ang kamot. Ay usa. O kana ni taas kamot siguro jud kong tinuod na pero gipaubos man dayon. Okay, ang mga anak kana ni ama nagalagad masimbahan. Ubay-ubay sa na siyang produkto niya Sister Ninin. Siya Bradjo og Sister Ninin. Daghan-daghan sila produkto niya ilang mga anak ilag yung gipangda dire murag kadaghanan. Hurot man tingin nila mga anak moalagad yung simbahan. Niya wa sa nunta ka siguro dili ba na mga yawan o na mga anak ka, pero at least naa ang paningkamot, di ba? Oy, ang uban sigihan laghatag og gadgets ana ang naargison ahuna lami nga kaon, nindot nga balay, nindot nga sakyanan, nindot og eskwelahan, unya makakwarta ni kay iniglampos ani makakuha sa nindot nga posisyon sa mga trabahoan kana ra gyud. Pero ang misyon nga gilatid sa Ginoo wa na. Muna ang importante matud pang propeta Isaías nga mahibaw kita nga sa diha pa sa tiyan sa inahan kanang pinakaunang ang duna nay plano ang Ginoo ni anang maong bata. Ako ambot unsay planos Ginoo og maminyo ba ko o mapari sa inyong paminaw, unsay planos Ginoo? Takala mo. Perti mo ginakong panguyab sa una, nakauyab biasa ko. Katulo biasa ko nag-set og minyo, plano-plano og minyo sa tulo ka babae. Doon na say plano ang Ginoo nga maminyo ko. Dili lang pagpari. Pero ang pinaka main yun nga purpose sa Ginoo nga mahimo kong agianan sa grasya sa pag-remind sa mga tao nga mubalik ta nga ris Ginoo. Kay utro mo sa kong makasasala. Mo to nga nakita mo ko aning maong misyon, sige kog alagad simbahan. Napari na hinuon. Pero di man sad tanan nga nag-alagad simbahan mapari, di ba? Nya karong napari na ko unsa may misyon sa Ginoo. Minyo. Minyo na sad. Pataka lang mo. Nindot sa tingali naagi ikahigayunan.
Ang plano na sa dos Ginoo nako isipari nga sama ni Jesus, sama ni San Juan og sa mga santos nga maningkamot ko sa pulong og sa buhat pagpasaylos mga sala. Kamao naman kurong mo pasaylog mga sala sa sakramentos pagkumpisal. Mao na mo imbitar na ko sa mga tao pangumpisal mo kamong mga makasasala kay di ana available na. Kamao na ko ana muhimo. Sige, ngari na mo. Ragod anang imong anak, kamao na gani siyang muluto og kanang cake. Mingon niya, luto tag cake ma. Siya sa man tag puhunan. Siya nga ngita lang ta ato ipundo kay kamao na biya ko anak mo luto. Di luto dayon. Nya ako kay kamao naman kurong mo pasaylo na naman koy grasya ni ana sakramento sa ordinasyon. Di mangimbitar nako pangumpisal mo, pakasal mo, pabunyag mo kay available na. Mo na dinis atong parokya, parokyano dinhi ang inyong bayranan sa sakramento gikan sa piso ngadto sa 1 million. Pili lang mo diha ahain ang makaya ninyo. Tawag na nato og love offering. Na diha rate diha sa kuanay, diha sa atong opisina. Gikas 1 piso ngadto sa 1 million mo tanang uban mo ingon ko ano pa mo kasal. Wa may kwarta pa dir nako ay konyog kuana ha ay konyog insulto ha. Kay ang ato ra bang bayranan diha sa simbahan piso ngadto sa 1 million. Saman wa mo'y piso, naasad pa dir. Nya ano mo makasal? Kinsa may ilang gisunod karon, ang gitudlo sa kalibutan nga ayaw pakasal, ayaw sa nagbunyagi ang bata, di basta di padako ang baboy, ang mga aslunon nga baboy, ang kwarta para ipalit anang mga Buddha, kanang mga singsing nga nindot kayo kanang paso-paso dinhi, nya pangimbitar gyud mo, ana maayo. Kay haron ang mga tao malipay gyud muramog artista nga kamoy center of attraction niya make-up ginagmaayo pag ngadto gyud kas mga maayo gyud kay parlor may kaayong make-up sumpayan pa ng mga pilok anhir ba mga tangtang dinhi usahay hasta mga kuko sumpayan ana tag-as na kay kuko mura na nog mga ungo anong tag-as na mo kay dislag kuko sinumpayan di buangon mong dagko. Nya pilay gasto ana, dagko kay gasto. Nya ang ihatag dito 250. Matod pas istorya wa gabay. Nya wa ko nay kwarta mo nay gipangandaman, mo ka nay gitudlo sa Ginoo, mo ka nay gitudlo namong mga pare, mo ka nay gitudlo sa simbahan nga atong gialagaran o gi simbahan, basig dili. Unya gapuyo-puyo. Nanay mga anak wa gyapon magpakasal. Mao na si San Juan nga magbubunyag, iyan ang gisangyaw, biyai ang inyong mga sala. Biyai. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, daygon ko ikaw kay gibuhat ako dimo sa paaging katingalahan. Matagusan nato katingalahan yung kay ning atong pagkabuhat. Lingian ay mong tupad. Lingian. Nganong nabuhi na katigalahan nganong ingon ana man na iyang naong tanawa ang manok ba kasagaran puparihag naong pero nganong kita di man ta parihag naong katingalahan mga baboy iro puparihag man ilag naong na namang gi puparihag yung kay pero kita wa gyud katingalahan sa to pa dunay purpose nganong gilahi man gyud. Doon na sa specific purpose na pagsinahayan ng naong kay katingalahan kay ta. Awla ba na yung katingalahan kamong mga amahan o ginahan. Wa mo matingala na nga igo ra mong ni pasok-pasok dito sa suok unya paghuman. Wa na burot dayon nya paggawas parihan na nimo porma. Wa mo mahibuong na. Wa may galingan diri. Kisa may gaumol dere. Di ba? Katingalahan Mo na, importante ang matagtaw kay gibuhat na sa katingalahang paagi. Nya dunay plano ang Ginoo niini. Diri sa atong ikaduhang pagbasa, gisgutan ni San Pablo nga si David, ang iyang gingharian, nabungkag man to.
ni saad ang Ginoo nga naay mo bangon sa imong gingharian ug mao kana si Jesus matud pa niya. Giunsa man pagpabangon ni Jesus nga ang iyang gingharian maoy pinakadako nga gingharian nga dili na gyud malumpag sa mga kaaway ug mao na ni ang atong simbahan, ang mga magtotoo. Di na man kita mabungkag og kaaway kay ngano man bisag patyon naa man gyud mosunod. Si San Juan nga magbubunyag 30 anyos ra ni siya giputlan man is liog ni Hari Herodes kay gasigi man siya sangyaw nga kanang imong pagpangasawa anang imong asawa sa imong igsuon sala na asoko man kay Herodes astang iyang naasawa kato si Herodias naputlan sa liog si San Juan nga magbubunyag 30 anyos pa gipriso human giputlas liog para mohilom. Unsay hilom nga si Jesus ni abot man nagsangyaw naman sad gilansang na sad sa cross, di ba? Oy unsaon pagpatay ni Jesus nga pagkalansang niya sa cross nanungha man tong 120 ka mga disipulo pagkunsad sa Espiritu Santo sa Pentecostes, ang 120 ka mga apostoles kuyog ni Maria, nahimo naman Hinoong magsasangyaw liwat ni Jesus, ila na sang ipamatay. No? Awa mo kay ba? Ipamatay Sila San Pedro, sila San Pablo, midagha naman Hinoon kayo, karon nahimo namang 1.2 or 1.3 billion. Pero abot ka, pila ka buok ang nagsangyaw. Pasabot, plano nas Ginoo. Ano naman ingon sa sila Hinoon, kuyawan sa kuaning atong simbahan og malumpag ni siyawa. Pero sa samang higayon, niingon sa ko, isalig natos Ginoo. Unsa may importante, karong adlawa, buhato nato ang atong misyon sa pagsangyaw sa maayong balita o paghinulsol sa mga sala. Karong adlawa, maghinulsol sa tas atong mga sala. Bisag mamatay ta ikiingon ugma, okay ra gyud. Karon bitaw na ay namatay nato nga pari, amo igsuong pari, namatay atong pitsa 21. Si Father Au or Aurelio Ocarol, na anak si Aaron Diaz Gitsimani Paris Team Ministry. Niuli sa ila kay day off man, pagkalunes, niya naligo, kay padong na nangandam kay mutambong sa among recollection inig kaalauna nya nadunggan lang sa ilang mga kauban nga murag nila gubo dito sa CR nya misyagit pagtan-aw nila murag unconscious na gidali-dali og da sa ospital dead on arrival. Kamo maligo ra ba mo? Kadto sa sikuan katong atong kato bang sekretary ba sa media ba si ganto Serge Raimundo ba to? Kato bang naligo sa to. Nya dito na sa CR namatay. Kana bitang inig kaligo nako basig mauna ni. Daghang ing nangamatay diha nang banyo inig kaligo. Tinud-an akong papa pagkaligo dito sa Amos Bukid pag uli sa balay wa na ning sugod nagbanhod ang pikas lawas nya mao na to atake wa nun siya namatay pero 6 years siya nga nagantos half body paralyzed dito gyapon to pagkaligo muna ako pa ninyo ay na lang gid mo kaligo. Ay patay ra gyapon bisag di pa maligo. Ako lang pasabot ba mga matay man kita pero ayaw ka balaka. Sila bitaw moingon din na, Padir, ay sagbiya din Padir ha. Ay sa pabalhin kay ang ato mga project Padir na ko. Ug mamatay ko ugma, magsige pa ko gunahona aning project. Pero mayon tani inyong paspasan og palit aron katuko din ta sa atong project. Samtang wa pa ta mamatay, di ba? Ana, basig mo itumong sa Ginoo nga ako gyud makapatukod aning kumbento o kana dihang dagko nga mga ato pa dihang mga proyektos gawas. Hutdan ninyong palit na ang atong halin gahapon gamay ra biya 192 slots pero nindot na pakpakta sa dipa mo mga matay pamalit na mo napay 45,099 slots nga available
So karon ugma Bernes ako lang niya mong tagaag kwintada pilagyoy nadawat nako isip inyo bang gift sa akong pagka 18 years. Ako man nang giisip nang gipamalit ninyong slots gikan atong niaging Miyerkules miaging semana hangtod karon mao na inyong pamalit og slots sa akong birthday sa akong anniversary. Nakapakaon tag lugaw gahapon gikas buntag hantod sa hapon porting lugaw diha sa atong baba simbahan. Sakit na paso gud akong dila kay lami sa king lugaw kanon na paso hino gamay. Pero porting lugaw kakaon ba mog lugaw? Kadtong nakakaon malangit na mo. Ang wa kakaon pasabot wa mo manimba. Bitaw. Sige. Buhata karon ay pagsigig unya-unya kung makaya karon buhata dayon. Kay ang misyon sa Ginoo matuman diha kanimo buhat nimo anak karon ay napaghuwat ugma. Amo na akong gibarugan kay si San Juan nga magbubunyag namatay sayo ka istanan 30 pa edad. Ako gani karon 58 naman mo 59 na gani. Muna dinhi sa atong kuan atong ebanghelyo bisan sa paghatag og ngan sa anak gituman sa mga ginikanan. Bisag naggisulsulan sila nga tagai ani ngana wa gid sila padala. Karon ang ato mga inahan ug amahan apil man tingali mo ani hatag ana mga ngan nga murag di nata kamao. Ambot na nanghid ba na sila sa Ginoo nga mao ni ngan. Pero si San Juan si Zacarias o si Isabel ginikanan ni San Juan gisulsulan sa mga silingan nga mao ni ihingan kay moy usungan sa una kanang sundon ang mga ngan sa ginikanan, apuhan, uyuan, mga kaliwatan nga mga sikat-sikat ba nya pare gutong iyang papa sa Levites nga pare mo to nga nganlan unta sa ngan sa iyang papa pero ang papa ug ang mama ingon ayaw Juan angan kay mo na gisultis Ginoo bisan sa paghatag og ngan ang kabubuton sa Ginoo mo'y atong sundon nga naman kay kadang imong gibuhat makahatag og kaluwasan sa tanan. Amang ang iyang papa. Amang ba? Naamang man to siya. Pagsunod niya sa gustos Ginoo nga Juan angan sa iyang anak, nakasulti siya. Na ay healing. Mabutan daghang kay magpahiling dinhi pader hilingi ko pader anak nga naman. Stage 3 nako mas stage 4 unta ka anak. Sige tagpahiling, healing. Gusto kay tanang healing. Pero kusog kay ta nga mga sinungaling sa Tagalog, no? Gusto kag healing, unya sinungaling. Ang healing di ay is to do the will of God at all times. Kinagamyan o kinadak-an. Mabita ng panghilabtang ginanako bisag kada inyong pagkiskis anang kilay, kanang pagpakulors buhok. Kay basig na supak na sa gustos Ginoo. Basig ang gustos Ginoo karon ang imong buhok puti ang color. Kay giuban na ka kay tiwasono na sad ka nga imo yung paitumon aron ilad-ilaron nga mura kag batan-on nga maglisod naman jud kag tikang anang hagdanan nga diretso tagsa-tagsa naman ay nalag ilad-ilara do the will of God and there is healing, there is fulfillment of God's will. Nya anha diha mosod ang God's power. Pero og magkuan ta supak-supak ta, yawan-on ta yawan-on. Nga nakaingon ang mga tao diri unsa kay kaugmaon aning bataa nga mura magpurti magininyang daghang naggahom, mao pagani pagkatao daghang naggahom, dili man si San Juan ang daghang gahom, ang Ginoo mo'y gamhanan. Matod pa ni sa ikaduhang pagbasa niingon si San Juan, nagtuo mo ako'y Ginoo? Dili di man gani ko takos nga mobadbad sa higot siyang sandalyas, pero nagtuman lang ko sa sugos Ginoo. Mao nang nahimo kong gamhanan. Mao sa dinhi, pader giunsa man nimo nga daghan man kay dinhi kausaban nindot man kayo. Nako, nagtuo day mo ako ani. Kanang mga nang donate nga tuwa lain-laing nasod. Congratulations kamong mga nag-donate, mga online parishioners og taga dinhi. Ako day hinungdan ana, di ang Ginoo nga nagsugo nako nga pamaligyag slot
maoy hinungdan ana. Nya kanang wa maminaw, mao na sila impierno honon. Ang naminaw og mituman, malangit dayon. Sama ninyo, no? Duko-duko ra ba dayon? Kanang okay raman, tuman mamo nga musimba. Na importante ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo bisan sa paghatag og ngan, ha? Hinungdan may gina ang paghatag og ngan, kabubuton din as Ginoo. Bisan gani ang pag-umol sa bata sud sa tiyan, kabubuton na nas Ginoo. Ayaw na ginagbabagi pinaagi sa mga panagang kuno, artificial contraceptives o mga abortions. Ayaw kay nananay plano ang Ginoo ana. Bisag ika-15 pa na nimong anak, na ay plano ang Ginoo ana. Ikaw niya pa daron sa may ipakaon, ayaw pakana, na ay plano ang Ginoo ana. Ay so importante bago nang ikay mangitag pagkaon nga matud pang Kristo na mga langga may magani na maghago og tanom, kakaon magani kada adlaw. Ikaw pa ba nga magkugi? Kamo pa bang banag asawa nga magkugi? Di kakaon? Istoryahe. Ginay manindog na ta.